Mga ano to, mga kaisyout? Litson. Dali, attack mga people, attack. Alin mo eh. Siya na lang nita. Iwan ko. Uy, nagagom na uy. Nagwa ko doon, cellphone na, tabangan doon eh. Nasa may panabilat ay sa kwano. Varmaan ei saa uposta. Ya mga tabi yun. Darong, mga darong. Ano mo kipakita ako? Boy, na boy. Na, kung itas. Sige na mo. Sige. Tao naman eh. Oh. Happy Father's Day na. Eh, boy! May kuan. Shoo! Shoo! Kaan na shoo!